Oh. Paminaw mo mayo ang tibay kay kapangutanan. Tibay kay kapangutanan ni Kuya Winston ha? Ano na to, Ngano daw ang lubi o butong usa ba? Lubi o butong. Oh, tanan ratsada. Bunga niya malahing man ka og mabutong og katong pwede pa bukuhon, ungol nganong naay tubig sa sulod. Kung may tirada nimo asa ka karong maladlaw kay siyempre magkuhan magitana kanang sa tawa ka na. Ano sa apit na no mga karon si panahon na. Karon. Kuya Winston no? Oh, karon si panahon na. Timinga gid mo pangutana pud ay. Oh. Kalimot naman ko eh. Oh, Pati simba man ta ko nakalimot nagbindita mis lokay ganina. Lokay to ganina bindita. Bindita sa lukay. Diri lang siguro ko. Oh, di ka magpalansang. Isura mo na. Agaw plano siguro ko magpalansang siguro kay Ug kulang pa tagabilidad diha ug di pagid kayo pati na pa na di basta-basta kay lansang kita diha ug di kay abilidad diha nga. Uyapan ka diha. Oh. Muli sa ta magpalansa siguro, kuan lang kita mga muyo ta. Mo na gingo nga pag nilay-nilay ba. Mo na nga. Diri lang ta na. Ug ikaw asa ka basta kay ako diri. Kami ni akong ikantong bugoy, either magbinignit mi, maghatkik ba mi ana. Oh, kana gud binignit. Maglugaw mi. Oh. Lugaw ba ron? Kana. Kana ka na binignit yan? Oo, namigay ng binignit toy. Mo ba? Mo kay na nga sa binignit, di ba naman ay lubi. Oo, Oh, lubihan mo gina. Naman din mga sisuris. Oh. Karon kay nakalaag ko diri sa imo ha. Oh. Ya sige ra ko nimo kanang pangutan-on nga di ko katubag. Ay, sige mo tara. Karon. Kumabalos ka ni. Makabalos gyud ko nimo. Sige na ba? Oh, binignit amo ginay lubi. Oh, saging, kamuti, bisag unsa na. Oh, saging kamote. Oh. Pangutan ko nimo sa imo karon. Yawan mas dali mo tara. Pangutan ko sa imo Yawan karon. mas dali ay. Nganong ang lubi naaman ay tubig sa sulod. Ala no? Ala. Ala. Ya si Mana Santa mayroon magkaistorbot. Oh. Oh. Paminaw mo mayo ang tibay kay kapangutanan. Tibay kay kapangutanan ni Kuya Winston ha? Ano na to, Ngano daw ang lubi o butong usa ba? Lubi o butong. Oh, tanan ratsada. Bunga niya malahing man ka og mabutong og katong pwede pa bukuhon, ungol nganong naay tubig sa sulod. Akra. Mao ni ari ni siya. Kay mo balos yo. Ingani lang ko siguro Kuya Winston. Sa una man yung panahon, wala pa ta. Wala pa Katigulangan makita ba? sa una. Katigulangan. Siguro, gihatag na sa Ginoo nga, nana na siya. Nana na siya, kaya subayon pa na ito, nga nung itubig, gihatag na si Ginoo nga nana siya. Karang, kita na lang. Ato na lang, murag kuan ba, kita lang mo alaga, kita lang magmahal. Ampingan ba? Ampingan. Ampingan na to, lubi. Ampingan na to bang mga tanan gud. Ika sa mga kahoy, mga nanap, tanan, hayupan. Pag-amping sa tao mo na siguro ang gata sa Ginoo. Ang nakamali sa akong tanaw lang ha, kay sobraan taga bright ba? Sobraan mo kita ka bright gud. Ang nakamali na anay tubig. Siguro gihatag na sa Ginoo nga nanay tubig, hinigbuak nimo, kayo kalibangon ka, dapat unta mo na imong ilo tubig. Di ba? Tubig imong ilo ba? Mo na ang naka-diferensya man gud, Kuya Winston. Kay bunot ang ilo ba, bunot. Pero tingin mga praita, nanay tubig yatag, katudyog, mulaksi nyo kay bulot nyo. Pasintabi ha, sa nangaon ha. Pasintabi sa nangaon ha. Pasintabi sa nangaon. Kaya usawa mo ni pinakalit mo ni pangutanan, Kuya Winston. Tupag mo tag pinakalitan eh. Nanay tubig sa sulod, gitagaan na mo pang tubig. Pwede ito pang hugas siguro, pang hinaw. Hindi kalibang ka, ligo ba, sa hugas imong lubot. Pati marayta po na ito lagi. Kaya nung gumanan itong kalibang, imnon ang tubig, ang bunot mo ilo. Kunay, nasayang. Lisod siguro yung tubig sa panahon. Siguro, basig lisod kay tubig. Wala mo nang inihatag og butong nga nung labang magagahom. Yawa mamaw pagkagamit ba? Sako lang na ha. Sa kaistorbot lang ha. Ambot mo sa inyo. Comment lang mo niya kay amo po masama-sahon o si tinuod. Sakto gina. Mo na ako na research. Mo na research ako sa mga karaang tao pa na. May buong mo yung kung ano. Mauti yung ka-imno niya. Ang bunot mo eh. Maguya, gini mo kuya Mr. Ray. Tingari yung kami ayaw mong lipat. Galaw ka. Napit ko na lipat siya pagkutana na. Mandamay. Di ba mga ka-istorbot? Ano lang di, banding-banding ni Kuya Winston. Ako si istorbot. Tara, malingaw kay baby.